Gasway mga choy. Asa mo wani pre? Pre asa mo wani? Tara. Ngaik na. Ano sa ka? Ngaik na akong gitang-tangog gigapriges. Ano? What's up mga toy? Gusto mo nindot ka tukar o bago sa inyong pagdungog? Yes! Yes! Dire na ta sa 7 Words Production. Usa pa may kuwakin niyo. Salamat sa sponsor sa kan. Konkreta! Production. Salamat. Production dahil salamat sa sponsor mo, bossing. Hay. Kana. Kung sa mo yatong dugayon. Adto na ta. Okay. Ay mga choy, mga choy. Ay. Ay, may buntag. Ito may malupot choy. Asa? Yan lupot choy na. Asa? Ha? Ikaw son? Ikaw to? Asam ka agi. Naampo ko dia. Asa bagagi? Oh. Bahay ni Kuya, pumasok na kayo. Boss, nabot mis kapato kanig pangita boss. Boss, 7 Words Production. Na karon kay tulo ka lungsod among gi atuan kita na nakapaag na gi. Dito ra des tumoy. Ha? Dito ra tumoy tigwa pag ninda. Oh, ang kaswayo, mga nagbukton. O mga toy, tara managtago lang atong demonyo. Tingnan natin ay. Wala. Grabe des kong naong, oh. Kaya mga chayon, sa mga yatong dugayon natin na sudan ang lapo ang atong kogeta. Dali na kay Ako gita mo busla na kayo. Isa ginagawa na. 7 Works Production. Kaya mga chayon, ayan lang kiko lang ako. Kaya mga chayon, sa mga atong dugayon natin ng haonon, aton ng isit aside. Sadya na tayo dito kay Lisan nun. Ha? Sadya na dito ko na kay Lisan. Kuy pukpok ng kugo. Gasway mga choy. Asa mo wani pre? Pre asa mo wani? Tara. Ngaik na. Ano sa ka? Ngaik na akong gitang-tangog gigapriges. Ano? Gaway ra may importante yan eh. Ay, gawa yun. Gara. Tengo. Oh, di Naman ay makaon. kuslanan pa ka na sira. Makaon ang mga nay. Kaya mga chayon, magkukisyon na tato ilo na itong mantika. Sir mga chayon, tayo lang ito lang. Sir mga chayon, ato na ilo na itong lamas. Sunod ay may kusmeko sa nato. Sir mga chayon, ato na ilunod na ang kugita gikan ni 7 Words Production. Sunod ay may kusmeko sa nato. Kadali mga chayon ha. Ay may kusmeko sa nato. Sunod mga chayon, tayo lagi. Sunod mga chayon, ato na timplanog patis. Sunod, oyster sauce. Sunod, magic sarap. Sunod, ato sang imikos-mikos mga tsuy ha. Imikos-mikos na nato. Huwag ka rin mga tsuy, malimto na tayo sa atong batamis. Di lang, ilolo na batamis, bulitek. Lisod ko pre. Good, kaya. Dagan giglisod na. Sunod, imikos-mikos na nato. Sana. Kana ron. Dumpag di hashtag kaspanto na ron. Huwag ka rin mga tsuy, sabi natin, kayo natin, hono na nato, halanga, kugita. Huwag ka rin mga tsuy, ato na ibobod. Oh, mga toy. Eting na. Wow! May baka na. Mo yung mga batang mga gahi. Utlo ba yan? Bango na lang yun. Nukot ay. Gan! Tumango na lang yun. Mo ay ha. Ano to? Ah, ya. Lagok-log ay. Na. Kira. Ano to? Tawa lang kang yawa ka karon. Ano to?
Baho ang suka rin nampak. Suko siya ba? Ano sa buka kita eh? Maga. Ay. Pungkil ko dyan na po. Hindi lagi na pasuwa lagi. Kaya na pa sinabuhin kuan. Dah, punan pagi dia. Kini may susuan. Amoy suka mo day? May kini mo kilaw. Dah. Grabe ko na masuya ng buko ba? Na usa-usa lang ko. No. Loh, Dumi sa day pagkatin plaza. lamig kayo na rin sili paray. Na mga hakopon. Damos. Malay na mo eh. Awayang dia. Ibahog na na. Malay no kan anon eh. Hindi mo to na ara lang ko rin pero hangya pa kayo. Kumot na. Ana. Nam kung hangda mo choy grabe ng bili no. Namalay ko sila. Ano una ka grab sa mo katong bangos? Katbang lagi. Gabi ang bahog ko. Bahog. Grabe. Wala mo ipiang dili ra mo. Ang dabo. Diha naman ka eh. Grabe naman gabi. Naabot na gigada noon. Yo dito limot. Oh. Bayangin. Dili ka Grabe mga tayo. Balik na ako ng lanan eh. Hala eh. papat. O mga tol, lidig na. Wow! Wow! Shout out mismong white eh. Shout out ko ni Raul Canite. Mingaw. Og Ria Nibay. Shout out! Og Evangeline Pama. Shout out! Og Chichiro Binghay. Shout out! G Jimboy. Shout out! Mike Jen Arms. Shout out. Shout out. Rosita Simangan. Shout out! Raymark Salamanca. Shout out! Og Elmer Sahulga. Shout out! Jiniling Gilig. Shout out! Og Rami Mahadas. Shout out! Dane Milaban. Shout out! Dane Wong Channel. Shout out! Og Pere Vlog. Shout out! Og Francis Labinte. Shout out! Oliver DJ. Shout out! Og shout out ko ni Joshua Tunyakaw sa Tangon. Shout out. Shout out. Og big shout out ni Seven Words Production. Shout out. Unta ihaw na po. Sa wapa ma shout out dalo. Comment lang mo kang boss Carlo. Yes.